Aguting mama ba? Tingnan, tagugasong daghan pag yung kayo. Wala lang manghugas ganina. Tagusuroy kami lang clear karog Maria. Oy, kay magdula mi. Kay wala si mama dito sa merkado. Nag-display og kining kinutir. Hindi ang pinaghugas kay basig mga putong duha. Clear. Ano ka ng mama ni Kirara no? Ang sinang purita ba kay? Lahi lagi ang iyahang batasan. Naay usahay maayo ang tempo. Napoy usahay istrikta kaayo. Gani oy mo nang mahadlok na lang kaniya ba? Di, totoo na to si Kirara. Grabe biyang bantanga sa init din sa bomba. Clear. Abligod ang balay nila ni Kirara. Gani. Dito. Uy hala Clear. Nasi Kirara sa bomba. Gani, lagusa ka na siya diyan, no? Wala mang hugas. Kirara! Kirara! Uy, Maria, clear. Ina magtago na kay wala dis mama. Ay, wala man di ay. Kirara, ano nang hugas man ka diha? Nga perti mang inita. Gani, biyais na diha, oy, kay magdula ta. Ay, uy, kay maabot niya to si mama kasabaan ko. Dili lagi na, asa man dahil siya. Tuwa sa merkado, nag-display kinutir. Aw niya pa tumuli, oy, biyain na na. Gani, ali ba? Uy, Magdula ta. Dali na ba? Kay basi maabsent pa nung dali na. Damay yung nung duha ba? Sige na lang eh. Kirara, magdula ta ning taguanay. Ito ang taya. Gani, Kumpiang biyayang ta. kumpiang biyayang ta, pero ang malahi, mo'y taya. Sige. Sige. Humpiang bayayang, makulog mahayang. Si Claire na. Sige na, panago na mo. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong 5, nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5. Diligid ko makita ni Claire on diri. Siya ro pakit ang kapatid sa pikiri. Nga, tago kay ko diri. Play! Asa ka to sila ni Tago ay? Siguro sila di sa likod. Basig naa sila diri dapita oh. Wala man sila diri do. Claire, pangit. Uy, si Kirara to ba? Kung adtuon bi. Pangit day ha. Karon ka. Ikaw akong siguroon bi. Ara sa Save! Asa di ka dapat itago, Maria? Di ako nitago sa putol na lubi. Wala ko ni mo nakita. Ni duol man ko dara ganina. Nanawag man gud si Kirara ba? Diri, si Kirara ba nagi diri sa piri. Patay, sakpat yung ko ng Claire karon. Kirara, gawas na dira. Nagpairing-iring tao. Be, akong duolon na jud be. Wow! Uy, Kirara, nasa pikiri. Sam! Si Kirara na! O, taguan, maliwanag ang buwan. Magbilang kong 5, magkatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5. Play! Nakato sila na nagkupan. Claire, Maria, tago yun mo. Atay, may lagdili muling si Kirara diri sa ilalim sa silong. Hala, nagpadulong diri si Kirara. Kirara, pangit! Say! Yan magtunitago si Maria. Yan tunitago, Maria. Dia, sa ilalim sa silong. Waka kita. Save na ko. Kirara, tudluan ta ka kung asa ni tago si Claire. Ay, Naadod to ni tago sa pigiris. Anong gitaguan ganina? Ay, saba. Claire, I'm coming. Ikaw nagyodron. Ngano bitong mo kong siguroon? Claire, daga na! Ati kasanag yun yung duha. Say! Kasanag yun yung duha. Oy, kung sabog yun yung duha ba? Ikaw gyapon na Kirara. Sige, tago na mo.
Gutaguan, maliwanag ang buwan. Bilang kong 5, magkatago na kayo. Sige, manguling mata clear. Para di ko muna si Kirara ba? Sige, dali, tara, tara. 1, 2, 3. 4, 5. Karon, makabalos na gyud ko karon. Dili na gyud ko pato ka Maria kay tikasan kaayo. Wala man sila. Asa ka nanago ning duha ay? Dili daw speakers be. Wala mang gyud sila. Claire, Maria, asa man mo? Dili mo ron mo tingog, dili na kuron. Alam, mingaw na gyud. Nanguli naman siguro tong duha.